Sa nagmalapusong hatod serbisyo sa Barangay Victory nga gitinguhang mahatod gikan sa pagamhanan ang mga nagunang serbisyo, ubay-ubay gihapon ang misalmot sa maong programa. Din maunay gihulat matag tuig kay mas mapasayon ang mga gipahat nga serbisyo ngadto sa Mulupyo. Mas daghan excited nga makaangkon sa farm inputs gikan sa Agriculture Office alang sa commercial fertilizer o branded nga similya sa mais sa mga mag-uuma nga nakasentro sa registry system for basic sector of agriculture. Dayag usab ang miangkon sa libreng manicure and pedicure uban ang masahe. Padayon ang pakigalayon sa Lantapan Urban Water System and Sanitation gikan sa Municipal Economic Enterprise and Development Office sa pagkolekta sa water bill kaysa moadto pa sa sentrong bahin sa Lantapan. Samtang regular ang Land Transportation Office sa pag-abi-abi alang niadtong buot mukuha sa student permit sa pagmaneho sa mga sakyanan uban na ang registration of motor vehicles. Regular ng programa sa pagamhanan ang educational assistance sanglit na hubsa na sa pundo ang pagamhanan apan padayon gihapon sa pagdawat sa mga application aron maoy pahatan sa pagbudget gikan sa supplemental din kalambigita na sa buhatan sa social welfare budget, accounting ug mayor's office hangtod ang treasurer's office nga maoy mohatag sa salaping ayuda nga sentro sa pagtabang ngadto sa mga kolehiyong tinun-an. Daw uniform usab ang mga gisulob nga backpacks gikan sa mga preschoolers sulod sa binyo. Gumikan kay nagtunol ang social welfare sa backpack nga adunay sulod nga papel ug lapis nga tumbok nining pahatan ang mga tinun-an sa daycare nga gihuptan sa moong buhatan ubos sa child development workers. Ang Municipal Environment and Natural Resources padayong nanghatag sa libreng sibilya sa prutas nga tumong ang pagpakailap sa punuan sa kahoy nga mamahimong makapalandong sa palibot. Ang Municipal Health nga padayon mipahat sa ibot sa ngipon, lakip ang libreng tambal. Padayon usab ang ilang family profiling o pag-abag sa mga barangay health volunteers nga kabahin sa ilang tawag diha sa barangay. Oh yes, I can see it clearly now. Samtang midawat sa gihapon ang Business Permit and Licensing Office og mga business permits kaabag na ang Bureau of Fire Protection ug ubang buhatan nga naa sa pagamhanang lokal sa Lantapan. Sulod sa venue, mamahimo usab nga magpakisayod may kalambigita na sa kayutaan alang sa buluhisan. What's the meaning? Taliwala nga nakapahigayon sa kasalan sa barangay, nagpadayon usab sila sa pagdawat sa rehistro sa mga kabataan hangtod na ang serbisyo sa Philippine Statistic Authority og inquiry sa pagpakasal. Sa matag programa nakaokasyon ang gagmayng tigpatigayon sama sa mga pagkaon nga diha sa venue apan mas daghan ang midawat sa libreng mainit nga arroz caldo nga kabahin sa painit matag hatod serbisyo. Walay pili bata man o idaran. Diin na nahimo ng kaabag sa pagamhanan sa Lantapan ang Fraternal Order of Eagles o Kabalikat Civicum. What's the meaning?
Gumikan kay mikalas sa oras og panahon ang mulupyo sa maong programa, pabalon sa lantapan ang rice packs nga gipang-apod-apod alang sa nakasalmot sa katapusang bahin niini. 50s rule. Play it your own way. Ay hearts lantapan og daghang salamat Barangay Victory sa padayong suporta sa programa. What's the meaning?